grabe dali aras panahon. Walang hibawin ako ang akong anak. Perti ng nakuha. 20 anyos na. Sana all. Masuko pag yun. Ako to subuon. Nak! Neng! Erneng! Sa, Oy! andiyan sa, Sas parigyan nakuha na kita sa kong anak. Yun na tugkig buhok. andiyan sa nyo ka. Na ako isugo ni mo na kanang DI piso. Dawatan ni piso. Oh. Pagpalit nito na kay para makapinudto ta. Pagpalit to kanang litso manok ug usa ka kahong red horse. Tigaya, maritso nyo dyan ako, oy. Ritso nyo Oh. Ya imo lang sukli ana ha. Sige ba, ato nyo ko Ah, ka. sige sige na pag-amping taon na kay sus nagsaar wa taw kitang anak nga nignaw. Sige ka. Sige nak. Ay sus grabe gyud taon. Akong anak taon. Pagkaluwata gyud ako. Nasa ko na pizza. Gidadaan sa kong asawa. Sa area nila Tatay Pisut. 20 na katuig kapin. What? Wala ko kita sa kong asawa. Kurtis na ba to? Siguro na ko nga. Nakaanak ni Guteron. Kahingan lang. Na ako ang ginanganhaon. Di ko musugot nga si Tatay Pisut rin. Himos sa kong anak. Dapat ako may mismo makahimos Sana o tabang siya na ko. Minsan na kipurmaro sa kong anak no. Excited ko nga magkita niya. Wapo baka niya akong anak. Liwatas pero na ako. Talagsaon na kahitsura. Narkumpalay Tatay Pisut ay. Sakto kayo. Murag mingaw. Pero haron di ko mailhan. Magpurong ko. Ginawa. Kaya na pagkakadong silang kateksot. Ibulis ka mo sa kateksot. Sus, hindi pag... Buko mo. Tingnan lang, ako itong... Anaon dito ni mangisog ko. Waon dito na ko kong anak. Kaya di ko tayo ha. Kasi lagi mo ito. Halag ka puna-puna siya ginagmay. Kay, ang akong asawa, iya magkidagit. Lulur ko na. Tay, Pisut! Tay! Tay, Pisut! Oh, ano na sa ka? Dili ba silbi? Di na ko bantang 20 na katoy kapin. Ang ako ang pag-antoy. Kung ta gusto ko nga makakita ako sa kong anak nga ang akong asawa. Imong gi. Ha, kuha. Ha. Kuway po angod nimo. Uri ka mawo. So sa 20 kapin katuig. Usap ka ni balik. Ako'y nag-amumas bata. O karon, yan o ragay ni mong kwaon. Alang masaryo, di ito mumuma. Nga ikaw masay nag... Lom-lom sa kong asawa. Di ikaw gi mo amumas sa bata. Ako, naginusara ko. O dili ko ba, ako itong ipasabtis. What? Usa sabtis? Ha? Usa ito si mo anak? Di COVID? Usa na sabtis? Usa na sabtis? Dili, para mahibaw anak ko. O ang akong dugo, kanyang dugo, o pareho ba? Nagpatuyang malagag panongre. Ang tawag anak do, DNA test, dili, swab test, maura na test! Sa test, sultihan kasi roon. Ang kanang anak ron kanang bata. Ako anang anak, dili na mo ha? Dili may tabo. Ha, kaya nakakita na ko hapit sa akong alang mga damgo nga kami, mauging dugo ah. Kung di ka mo to, ipapreso di ka, magdakog pulis. Basta din mo ihatag na ko na. Imo ko ipapreso? Papreso di ka! Yung saan man nga grabe naman akong atiman. 20 ka tuwing na ko yung atiman. Yan mo kayo ni mong paon. Ha? Sakit na kayo sa akong kasing-kasing kung imong kuha ng bata kay nagdako to din sa akong tiilan. Sa ako ang panimalay, nagdako to sa akong makamot. Ha? Dili magmahay, dili ka mahayan. Nga ikinit padako. Kaya nga akong asawa, ikasay sigit na puko. Wa kay puangon. Imo naman gani kong gipatanaw. Human ka na tagbaw. Unya karon ang akong anak, di pa ni mo uli. What? Iuli. Sige. Kaya dili ka mo pauli. Ipadakop. Ipadakop pulis. Ayaw lang ko ipadakop. Sige, sige. Sige. Tumayan natin kasi mong gusto. Ihatag na ako. Oh my God. Ako nga na. Oh God. Oh God. Nap! Oh my God. Nap! Dali! Oh my God. Oh my God. Nap! Oh my God. Eta, Oh my God. Oh God. Oh Jesus. Ihatag natin ka na sa imong amahan. ingo niya kong yan. Kinsaw niya ba? Tara, papa ni mo. Iya, ako lang ba? Oh, puslan man na. Ngita kasi mong anak.
Tatami mo anak. Mao din eh. Buhay na na. Buhay na din lang kumunta yung anak ko hoy. Imo ko ipapreso na ani mo. Kailan ko na ipapreso. Pati yung gawa ni Papa Maya. Ganahan ka nga imo ko ni mo